Magmerinda sa mga taas kay perte ng pagagutuman no kay pila na katindahan ang among gisulod aron lang mamalit og gamit. Hey, what's up mga tats? Good morning kada tong tanan no. Sayo pa sa buntag mga tats, nagmata na ko no og isa pa wala ko nag-duty. So akong gihimo mga tats, moadto sa kusong koral kay akong aburihan kay moadto kog tindahan. Magbaktas-baktas sa tamatas kay medyo layo-layo ang among tindahan dire kay na ako'y tuyo dito. Ang akong paliton dito mga tats is kape no. So mapalit tag kape di ang Nescafe og isa ka asukal po. So kana lang ako paliton mga tats kay ako mga anak dili ni hilig og kape no. So akong gihimo diha moadto ko sa akong silingan pag human ako diha kay mangay og ininit tubig. Wala na lang po ko nag-init mga tats kay ako ra pud isa no og pagkahuman ako nagitimpla ang kape mga tats. Samtang nagulat ko sa akong mga anak kaya akong mga anak matas nangatulog pa. Tanawan niyo kung unsay plastada sa akong mga anak diha. Unya kay wala pa man sila ng mata matas ato sa nang replyan ang nasa comment section no kay engagement baya nato na og pagkataud-taud ng mata na sila pagkahuman ng layas na lang pud mi padulong sa palengke. Bisag galayan ng panahon matas gaulan ang dalan no or ang atong kalibutan ni adto gyapon mi kay nganuman last day na karon sa atong bakasyon pagkaugma klase na. Mauna bisag lain ng panahon matas ni adto jud ko no kay nganuman pila na kasimana bulan wala pa ta kapamalit matas mo nang naipit na ang atong panahon karon og pag-abot ako sa sulod perting pagkadaghan nagtawo oy. Nagtuo ko mga task nga ako na lang ang ginikanan ang naulhi nga wa kapamalit o mga gamit sa eskwelahan no pero perti man pud daghan ang mga task halos nagdasok pud ay sila. Pero para sa ko mga task normal lang ang ginikanan nga walay tarong budget no sa karong panahon na tungod sa kapigado no to mga task mao siguro ng uban diha naulhi ang uban wala kapamalit hantod karon bisag ako mga task karon pa ko nakapamalit og mga gamit tungod kay alanganin pa ang akong budget. So pag man mo pamili sa mga notebook mga task ni adto na pud ko sa pikas tindahan no kay naay dito medyo barato ang mga bag mga task mo nang napadpad na dito tungod sa tong budget nga tama-tama lang po. Og labaw sa tanan mga taas basta abre klase gani ang mga bata gusto jud nagbag-o no kung dili mo na palitan og bag-o unya ilang classmate dito puro bag-o kana sila maghilak baya kay maibog. Bilang ginikanan mga taas atong paliton ang ilang gusto no kay gaeskwela na sila pero kutob lang pud makaya sa bulsa. Samtang nagbaktas-baktas mi mga taas kay nangita tag barato nakakita mig bakery mo nang nagpalit na lang pud dadya kay gikutoy na ang tiyan mga taas og ang mga bata naglikramo na lang pud mao nang magmerinda sa takadiyot diha. Samtang nagmerinda mi mga taas nagunahon ako sa akong budget nga gamay na lang ang nabili no kung unsa pa ba kay mapalit nako ani. Daghang kog naagi ang mga ukay-ukay mga taas gusto ko mopalit og sure pantalon no pero dili ta kapalit kay atong budget para lang jud sa mga bata. Pagka man na magmerinda mga taas ni palit na lang pug kog pasalubong sa isa nako ka anak no tan-awag ko na mga taas no kung unsa lang atong pasalubong diha tinapay ra jud in taon og pagkahuman dito na lang ko ni palit og Dios at dapling og dalan no kay wala na ko ni palit og kok kay ang kok perting pagkamahala binta man ang Dios gatagistra. Tanawa mga taas ultimo para sa tontiyan dili na to mapagustuhan tungod kay nagbudget lagi ta pero kaning panglimpyo sa bungot nako mga taas kay pampapogi man ako ni ako nang gipalit oy. Og pagkahuman mga taas gipalitan na pud nako sapatos nga iyang gusto no kay lisod man gud nga ako ang mopalit tapos pagatan ako siya dili niya gusto na mahayon pa hinunta mas maayo man ang ilang gusto para pagabot sa panon walay mahayay. Bilang ginikanan mga taas ato jud paliton ilang gusto no balang magkabuli-buli ta pangitag kwarta basta motarong lag eskwela. Agkaw man og pamalit silang gusto mga taas ni palit na lang pud kog isa ka dosina nga suriso no dili kay isa tulo jud na ka dosina kay tulo 100 man ang mga taas. Gitoyo ko nagdagan mga taas kay uban ana among sudanon panihapon no og ang sobra ang mga taas o nang balo nila sa eskwelahan.